Napulpog sa PDEA og kapulisan ang usa ka kwarto sa usa ka hotel sa Tagum City, Davao del Norte. 7 ka mga lalaki nga aligasyong nagadulog illegal nga droga nadakpan. Nakatutok si Jill Relator. Lunes sa hapon, dihang gilusad sa mga operatiba sa PDEA 11 sa pagig-alayon sa Davao del Norte Provincial Police Office ang operasyon kontra illegal nga droga sulod sa garantahang kwarto sa usa ka inn sa Tagum City, Davao del Norte. Malampusong na aresto ang usa ka high-value target nga maintainer nga si John Lake Cabunillas kinsa target sa maong operasyon. Naabtan sab sa lugar ang unumpa ka mga parokyano nga nagadrag session sa sulod nga sila si Cheska Donaire, Sally Ibalya, Jopit Pitlo, Gestoni Infiesto, Levin Roy Achacoso o Girly Brizo. 13 kanagong sachet sa gituuhang sabu o kalibre 45 baril ang nakuha kanila. Hotel room was used by them as baligyaan, and then at the same time kung mugamit sila dito sa sila mugamit. Bagong estratehiya kuno sa mga nagadula og illegal nga droga ang pagrenta na og kwarto sanglit palisuray ang pagtrace kanila. It's a good cover up actually kay in and out ang tao sa hotel eh. So it's a good cover up na dili kayo sila mahalata. But then again natingala na to ang confidential informant nga dugay naman ni sila diri sa hotel. More than 1 month na pa diri. So aminado ang drug maintainer nga si Cabunillas nga nagagamit sila og shabu apan gilimod nga nagapamaligya. Samtang naharang sa mga personahe sa Task Force Davao sa lasang checkpoint ang 24 anyos nga si Francisco Padilla, humanakuhaan og nagkantidad sa 9,000 pesos nga gituuhang shabu. Gikan Carmen, Davao del Norte ang dinakpan pasulod sa Davao City sakay sa iyang motorsiklo. Sa follow-up operation, nadakpan ang silingan ni Padilla nga si Ariel Muñez, humanapalitan og gituuhang shabu nga nagkantidad og 6,000 pesos. Upon turnover of Mr. Padilla to PNP Bunawan Police Station, our PNP counterpart were able to exploit and convince Mr. Padilla to cooperate with them, and this resulted to a bypass operation. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jill Relator para sa One Mindanao.